Mulit-mulit na kong mga sagbot bitaw na rin mutubo sa huang kanin. Tibok buhol ko yun sa blackout ni, kaya tibok buhol man. Tambok na ba dapat buo sila guys? Maaninig ahos guys. Tanawan ninyo. Ang dadari, isa rin na sa kabuk, sa karoon aran ng daghana. Hey guys, good morning. Alas 7 na sa buntag. Gininar ako daris garden, galuli-li ko baog na nababay na nga pugtod. Hey, arong ahang mapunaan. Brown out karon guys, tibok adlaw nagsugod ganin ng buntag. Nga alas 5. Alas 5 siguro to. Pero giingon kay alas 4 man. Namulit-mulit na kong mga sagbot bitaw na rin mutubo sa huang kanin. Ang pangbirahin da dyan kay iligan agatang tanam og nutrients. Da haraban ni gibit nga taig kabaw. Iligan basta tambot. Da mo to guys, brown out ron tama ron alas 4. Ga-charge ko gabi isa ang mga power bank nam ko power bank kandaan na pugoy power bank nga katong ipalit na tos tagbilaran sa una. Bali duha ka buo kay para natay magamit ba kay daliman pagkagudsa pa ko ng alas 6 dali pa po na sure. Dagmalangan po. So tibok buhol ko yun sa blackout ni kay tibok buhol man. Nili ko sa mga gipang kuan nga ahos kay basin og nga tigbak pa. Agka na guys. Napukuhi pagas dana. Gapagas na pukog mustasa among pakitanan dya. Ning tubo na siya. Karon hagi pagas. Pagkaugma ning tubo na dyan kuyo ning mustasa ano agtaong mga 4 days na tuwa pa ning lusot. Napukuhi sili. Hagi lain putong klase nga sili kay kaning sili hanggi tanam dari kay mao manig katong bell pepper jud ni. Napay tag-ason. Maputo yung itanim dito sa tumoy. Luag pa mas ining dani pero wa pa mabuong, wa pa mahinlo ka adyo. Sa kuno? Tamban tuloy. Si tinta. Mahala po. Akan ako ng tamban dito sa dawis guys. Inig na ay abot. Kuan ra ko no. 10 pesos. Ingagahang igagaw kay. Atong sila magkuhaan. Si tintar day kilo. Tamban tuloy nag-aas si tinta kilo. Diri guys. Naay mga isda na manglabay. Pero di lagi pagkakapili. Kaya gusar pa ilang suroy maura po. Uy, nanubo na dari paghanggi. Sabod nga mga lisos buwak. Na guys, kita mo. Ingan ini sida nga buwak. Katong giingin ninyo bitaw nga mahadlik ag mga mananap mo doos imong tanong kay bahuan sa buwak ni Jadani. Nanubo na sila. Nagbulibod mo ko na ning makon karon dakuan na ning kulong na gisang udlot. Nadaghan. Nanggi tujo kay kuan man good ni Jidja. Kananay baho bagbuwak. Kini bang inganin aning sugod na buwak na. Wa man mo pakitan hada nino, pero nagtanim ko nga na. Tapoy puti. Baho na si Ja. Ja, mo naghang bagong sabod. Og manag ka na man ang ibalhin, yang ilinya dari, ilinya. Ang jaga ba na habang ibutang dia silang pagitan. Kay arong ana jud si Ja mo buwak og taman ja bahuan di udlo nagatang sili. Tambok na ba dapat buo sila guys? Gang gipang tanong budak-dak ni sila guys ato aning kuha sa lingsing. Ini kuha ni nato kay arong dali ra sa mo taas. Buo ba dapat sila eh? Tambok-tambok ba dapat sila? Dari murag wahi man gud ni kani wahi ni nga batch medyo gagmay pa. Kani una ni nga batch ning isa kalinyahan dani na dagko na sila. Kini guys, mo ni carrots guys. Ragod pa ning gisuwad jan og makaunod ba. Pero na po ko gipugas dadto. Na carrots man nanubo. Bo, pag makaunod lagi ni si Ja nga lahi magjuta dari kay agilang gusto dani kanang bunbon. Di man kadyo bunbonon. So ayan, ragod pod first time magud po nang mutanong og ngana. Diri nga side is sagat ang kamatis kani pwede na ni silingsingan. Kuha ni. Dako naman si Ja. Kaluuzon po ning uwan na ni murag nayilo sila kay sigig uwan. Agilang juta ba grabing ka basa. Di pud sila mo angay lagi ka ng lata ka jugjuta. Kung kuhaan ni si Jag sa lingsing, nandali dyan mo dako. Kaya og di ni mo kuhaan, lagi dyan mga nakuha dia nga nutrients sa kuhaan, mabahin-bahin man. So di mo kuhaan, dito ra dari. So dali ra dyan mo dako.
Guys, mao ni ahos guys. Tanawan ninyo. Arajad ni jang panahon. Na jud sila. Pero dugay pa mo kuno pud ni ma. Ani anja naman ni karang daghanan na jig dahon di anja mura na jig na brown ba. Minon sa man eh. Mura maglibog siya asa siya ka. Kuan asa siya ka tulid na. Tulibagbag man mura mag ingrown hair. Ngano man ni oy paludyaman. Luoy sipod ni. Sige lagi uwan malata. Mani kay sang giinganin nga mustasa. Grabe mo po gani pagbulibod na dasang adlaw dani. Dagko na sila. Ara lamang gibutang dari sila mas buwa kay kung ano kay laing ka buliburon kay busy nag mga tamnanan daghagi pang bulibod. Kini guys sili ni si Janga tag-ason. Sinanay ga bulibodan ni. Nja kiri guys kay taong ni na violet agi jang udlot. Binutaran bitaw ni Jali so taong ni siya. Isus in taon nagpalidya man ning tiri. Si tiri man dani ga palit na nigbinhi. Balhinuno na ni Ridtos Field jud mismo tagas naman. Aga ba na uwahi? Bawa karon mo kunjang hapon dani magbalhin. Dakoy bagong gisabo dari. Agsili ni nga park mga 15 siguro ka buok na bag upang ni hala. Namo pagbidli na. Agdari taong, pagtaong uhay din ni taong. Da, marag mauni, isawa buok pa. Una-una na siya. Mabuka. Lisos palit siya na. Buka. Kana guys, sili gihapon na, pero lain na po naglasing siliha, tag-ason gihapon na. Nakita mo na nanubo-tubo na, ang ipang bulibo na. Mga mustasa na. Yung budak na. Balhin na pa na tos field. Andara guys, agang mga tinanong nga buwak. Naghanag dahon. Natag na pa ni Ate Lilian. Mga gabi-gabi. Agubanda na katiri na. Arang daghanak adjug banda. Magdabos pag bandag buwak. Sige maguguan. Arang ngit-ngitag ng bayad. Huwag kurente. Masada na. Nalipay pa ka nga naging mamadari na uli. Ha? Hindi nagbalik ni Ja. Ngawon ka. Pero okay ra ka mangita magkwarta. Arong na ikapalit sa imong maintenance no. No. Namahaw na ka? Namahaw na ka wa pa. Dengan rata. Jo buat init kay mudto na. Landong ba day naintan mo ka diha. Guys, arang daghan nagsalingsing, gahang dadari, isa ra na sa kabuk, sa karon aran nang daghan na. Agad sa ko nakainga na, te. Uy, magpaliwat mo kuno sa mayor na ni. Mao ni, na daghan nagsalingsing ha. Daghang salingsing. Isa ra nakabuo ko na ng kalat-kalat na. Daghan na pinakapaliwat na na. Kuha na yor. Kay tabog na daghan na balhinon ng ganang uban no kay na. Kare lain ni. Arang paspasam din sila mo kuan kare lahi pudri. Daghan na. Namira magdahon kay mura plastic. Guys, nanubo na ng avocado katabi ara magkakaadyo. So nagamay dyan na po'y dakho. Jadi apod guys. Hindi apod balhinan na ni siya. Kay ning landslide man good. Tanaw ni jog tangad nga hangitanom na ning landslide katong uwan arang kasuga. Alam man ang ibalhin kay buhi na raba no. Mamords na raba nagnga dahon. So kana guys, hana itanong ron this week, bali na sa ijahang permanent nga atamnan. Dadapod na napining buto. Bawa kakita ba mo? Basta naada naapod. Kana avocado gyapon na. Jakiri avocado ri guys, gibalhin ra sa sudlanan kay dadonis tubigon. At tunis kang Ate Janet. Ila Ate Joshua kay itanong nila ito paliwat pud sila ba. Wala na sila butang igbani guys, bisag arang inita na kay sugakod naman pud sila. Agtangad ang bakra ba? Ligid mag-usa na kuan man, laka man. Napay nabilin sa mga sabod guys, gamay, pangpunaay na ho. Diyan nanguha mo po sila tiri na. Nagitanam dos ilahang luna po. Dara ko sa kwarto guys. Kuha na po. Hala, mga lata. Ang kanitang tanam na sige mag-uwan. Nalaka na rapat dito.
Guys, lara ko sang kwarto, di mga bagtis ko na uban ko na. Wala lagi lang lingaw kay brown out man ron guys. Medyo ganing ako kay daghan koy. Kurente sang power bank so mo na naka-vlog ko. Just in. Las Aliana. Hi. Ano katawa magbuhay? Ano ba kawatan? Say kay magbungi si man sa kay magsitara to magugitik sa pagling liog na. Gitik man sa pagling liog. Wala tra may dari guys. Oy, taon no may himo kay 1 month. Brown out pa ka jud. Ha? Love you pa di signal dari sa bahay mo na mag-unot na kami dari wag gani mga bata. O pa yung kauban dari galuwi. Lugi si Tira hagok to sala na to si Mama Ali nag Ba, nagun sa ingin magsabaw ko ito pamunggay. Sila na naiduwas kusina. Kami dari. Hi, Rai. Ha? Love you, I promise. I love you po dyan. Bye, guys. Bye ko, I promise. Sige na. Bye-bye. Daragdag mo mga sanina. Mga basa mo kung nagipangayay di arong mamaba. Kay manima kong iruugi ma. Bye, guys. See you on our next vlog, guys. While ay mabuhat kong adawa kay brown out. Uwan pa, Jud. Thank you for watching. Please like, subscribe, and share. Bye-bye. Also, click the bell icon. Bye. Otro yata yun, guys.